guys. Ako mangho. Dala pareha na tagnaong dong. Asa ba? Kita ba? No. Oh. Dagkog mata. Hi guys, I'm Kinik here. Welcome back to this channel. Sorry guys, nagtabibi ko today. Kay today, grabe kay ko kahagard. Ako itong last night, nag-prepare ko aning mga games sa mga bata. Then, nagluto ko Nagluto ko spaghetti. Nagluto sila kong papa. Super blessed niya. Nag-blessing ni sa among payag. So, super fun kay guys. This will be my filming room. I will be making a video, separate video for this one. So, ako nagahangyo kanimo sa akong pagpaubo. Itadala mo ang imong mga balaang anghel sa langit. Kaya mong ipangayo, tinagit kang Hesus Kristo, among Ginoo. amen. Sa imong anak nga si Hesus Kristo, kinsa nagluwas ka na mo gikan sa walay katapusang kamatayon. Hinaot nga ang pagsudong nini, makahupay niya itong nagaampo at ubangan nini. Hinaot nga mahimos kining panalipod sa ilang pagtuo. Ug nga magadasi kini kanila sa pagsunod sa pagtulunan sa imong anak si Hesus Kristo. Hinaot nga kaupayan kini ala kanila niya sa ilang mga pagsulay o panalipod sa mga katalagman. Pinagi sa mga Hesus Kristo imong anak among Ginoo, nabuhi ug hari uban kanimo diya sa kayusa sa Espiritu Santo hangtod sa kangturan. Ako, picture ko. Hello. Ano nalagay mo gikaw nila? Hindi, nagkaon ko sa kanon niya. Nahurot lang kanon kanina. Hala, Dora. Maybe, mauro na yung kanon. Spaghetti. Ano, kira mo dira. Thank you, ate. Dira, ang guwapa. Ang guwapo ka ba niya? Hala. Uy, Kian! Awa! Ay, igagaw din mo. Gang. Pagmangpag. Hala, taas pa nin mo. Taas mo yan, papa. Maba.